Daigong ang Ginoo uban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit. Daigong ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw o ulahang adlaw. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaag kaninyo. Maanaw sa kanimo. Padayon atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, mahunong naunta kining panag-away, pagpinatyanay sa katawhan, pinaagig gubat o uban pang mga krimen, pulihan unta sa paghigugmaay. Ang ato sang mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi sa ilang pagpamalit og slots, hatagan usab unta sa Ginoo og proteksyon, kalinaw o kauswagan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalam kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, nangamuyo kami, ikaluoy ang paghayag sa salabutan sa mga nagtuo kanimo. Sa kanunay, pasilauba ang ilang kasing-kasing sa siga sa imong himaya, aron sa walay hunong muila sila og sa tinuoray mudawat sa ilang manunobos. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Ang mensahe nga inyong nadungog sukad pa sa sinugdan, mao nga maghigugmaay kita. Dili kita manig-ingon kang Cain nga mipatay sa iyang igsuon. Si Cain iya sayawa. Tungod kay si Cain daotag binuhatan, gipatay niya ang iyang igsuon, kay matarong man o binuhatan ang iyang igsuon. Busa mga igsuon, ayaw katingala kundumtan kamo sa mga tao nga iya sa kalibutan. Nasayran nato nga nakalatas na kita sa kamatayon ngadto sa kinabuhi, kay gihigugma man nato ang atong isig katawo. Apan ang wala mahigugma, anaa pa sa kamatayon. Ang nagdumot sa iyang isig katawo, mamumuno, ug nasayod kamo, nga ang mamumuno, wala magbaton sa kinabuhing walay katapusan. Nagpakamatay si Kristo alang kanato, ug atong maila pinaagi niini ang tinuod nga gugma. Busa,
Angay usab kita nga magpakamatay alang sa atong isig katawo. Unsaon man pag-ingon sa usa ka dato nga nahigugma siya sa Dios kung nagdumili siya sa pagtabang sa iyang isig katawo nga anaas sa kawadon. Mga anak, kinahanglan nga matuod gayud ang atong gugma ug dili sa pulong lamang. Ipakita ta kini sa mga maayong buhat. Niini mailan nato nga kita iya sa kamatuuran ug nga may pagsali kita atubangan sa Dios. Sudyaan kita sa atong konsensya. Labaw pang musudya kanato ang Dios nga nasayod sa tanan. Busa mga igsuon, kung wala magsudya kanato ang atong konsensya, masaligon kitang moatubang sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Singgit ngadto sa Dios uban sa kasadya, di buok yuta. Singgit ngadto sa Dios uban sa kasadya, di buok yuta. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang yuta. Alagari nga malipayon ang Ginoo, duol kamo kaniya uban sa masadya nga awit. Uban sa masadya nga awit. Singgit ngadto sa Dios uban sa kasadya, di buok yuta. Sayri ninyo nga ang Ginoo mao ang Dios. Gibuhat kita niya, iya gayud kita. Kita ang iyang lungsod, ang panon nga iyang gidumala. Singgit ngadto sa Dios uban sa kasadya, di buok yuta. Sulod kamo sa iyang mga ganghaan uban sa pasalamat. Sulod sa iyang kahawanan uban sa pagdaig. Pasalamati siya, dayga ang iyang ngalan. Singgit ngadto sa Dios uban sa kasadya, di buok yuta. Ang Ginoo maayo gayud. Ang Ginoo kansang kaluoy magalungtad sa kahangturan. Ug ang iyang kamatinod anon
hangtod sa tanang kaliwatan. Singgit ngadto sa Dios upan sa kasadya. Tibuok yuta. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa pagkasunod adlaw, nakahukom si Jesus pag-adto sa Galilea. Gikahibalag niya si Felipe o giingnan niya, "Kuyog kanako." Si Felipe taga Betsaida, ang lungsod nga gipuy-an ni Andres ug ni Pedro. Gipangita ni Felipe si Natanael o giingnan, "Gikahibalag namo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod o gihisgutan usab sa mga propeta." Siya mao si Jesus, ang anak ni Jose nga taga Nazaret. Doon na bagoy maayo nga gikan sa Nazaret, nangutana si Natanael. Ngari og tanawa, mitubag si Felipe. Sa pagkakita ni Jesus kang Natanael nga nagpaingon kaniya, miingon siya, "Ani ay tinuod gayod nga Israelita o walay ikasaway kaniya. Nganong nakaila ka man kanako?" nangutana si Natanael kaniya. Si Jesus mitubag, "Nakita ko ikaw dito ilalom sa kahoy igira sa wala kapatawga ni Felipe." Si Natanael mitubag, "Magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel." Si Jesus miingon, "Mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoy igira? Makakita kag mas kahibulungan pa kay niini." Ug miingon siya kanila, "Sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanaog diha sa anak sa tao." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon Daygon ikaw, ikaw, O Kristo. Ang atong tubag sa Salmo, murag usa ni siya ka pagpangandoy, singgit ngadto sa Dios uban sa kasadya, tibuok yuta, tibuok kalibutan. Sa inyong paminaw karong mga panahona niining krisis sa ekonomiya, nagmahalan ang pangapaliton, siging gubat, ni apay linog, ni apagyoy mga katalagman. Sa inyong paminaw, unsay gisinggit ros kalibutan, uban sa kasadya o uban sa kabalaka o kaguol? Lingay mong tupad, igna, wa ka mabalaka. Nganong wa man ni mahitabo, kay para nako mura mag ang kabalaka karon mo'y mihari, daghan na kaayong na stress, daghan na kaayong nagdepresyon, naghikog na ganing uban tungod sa
Kadaghas problema, dili lang problema nga personal natong binuhatan, sama nang mag-away ang managsuon, magkinihaay ang managhigala nga nagutangay. Kani yung krisis kay ang mga nasod na naggubat mo na mga nahitabo karon ug unsa may hinungdan tungod kay wa nata maningkamot pagduol ug pag-ila sa manunubos nga mao si Hesus. Ang mga unang tinun-an pagkasinati nila ni Hesus, gibati nila ang kalipay. Nya sa dihang nalipay sila, gipangtawag nila ang ilang mga kauban sa kinabuhi, mga higala, igsuon, muna si Felipe, sa dihang nakasinati siya sa kalipay didto ni Hesus, iyang giimbitar si Nathanael aron muadto sad ni Hesus. Kung dili na gani padung ni Hesus ang atong pagdaas mga tao, magkagubot gyud ta. So kinsa dinhing asawa nga dadon gyud niya iyang bana ngadto sa simbahan. Tasan kamo? Ay. Kinsa dinhing banaha og amahana nga iya gyung dadon ang iyang pamilya sa pagampo sa santos nga rosaryo kada adlaw. Tasan kamo? Ni Isa manoon nga asawan bana akong ipangutana. Ang asawa ni Isa man hinoon. Bana ba? Kaya mga bana karon, apil na mga ginikanan, kasagaran, wa na dad-a ang ilang mga anak, ang ilang mga kaubas pamilya, ngadto sa Ginoo pinaagis pagampo sa santos nga rosaryo, pagsimba, o kining pagpamalandong sa balaang kasulatan. Tuagida sa TV, palitan anang dagko kayong TV, dagko kayo flat screen, smart TV. Nya inutang raba. Palitan anang mga gadgets kay muhilak gyud ang bata, kay naang iyang kaubang bata dito sa eskwelahan na ay kanang usayngan anang duaanan, palitan sa mangutang gyud kay ipalit. Tuagida ang ilang mga anak sa games, amusement, shopping, tuas mga kananan, tuas sa mga suruyanan, pero wa gyud dad-a ngadto sa Ginoo. Ano na problema karon? Muna ako dad-on ta gyud mo sa Ginoo. Saon man? Kanang palit og slat. At least magunahuna na mo kanunay nga mo palit mo og slat para sa simbahan. Dili kay magsigig budget para anang swertres, para anang sugal, para anang inom, para ipalit anang mga panindot pagwapa-gwapa, pagwapo-gwapo. Dili na makahatag na tong kalinaw og kalipay. Ipalit ra gud na ninyo og slat, di ba? 40 ninyong lipaya. Ako god sakit ba ya unahon-naon, pero nagkatawa ko kay niingon ang atong finance kaning atong treasurer si Sister Nara nga giingnan ako no siya sa Tagalan Bank nga ang akong personal account nga dugay na ba kay na seminarista pa ko ana, ako nang gi-open, gi-advise na ko no nga ipa-close kay ang findings sa sana amla hindi na gyud ma-reverse kay kuana ba kanang na qualified na ko sa money launderer or kaning unsa kana scammer, kay dagko kayo ang amount nga musod ning over na siya sa personal account. Pila na million ana perti na gyung daghanang kwartang nisod niya personal, di gyud sila mosabot nga pari ko kay roll ilisi og laing account kanang institusyon or foundation o ana
ngan sa gitawag nato og juridical person, dili personal or individual person. Mo nang dili na ko saligan sa bangko bisag dugay na kay kong gadeposito niya pari pagyod ko kaila pagid sila nako ipa-close gyud. Mo na ayaw na mo kuan ha unsa man akong account dito, ayaw na mo deposito aning akong account nga 014612087. Ato ning i-plus niya ni nato sa i-plus lang sa screen 01461200687. Ako na ning i-close karong simanaha. So ay na mo pada dinhi dito na ipadala sa atong usa ka land bank account nga ato ning gihimo nga murag parish account kay joint account ni sa upat ka mga officers dinhi das pari. Kana siya. Nganong nahitabo man nganong nagkatawa man ko kay congratulations, daghan kay ninyo ang midonate nganhi sa simbahan. Pero wag na nako hilabti ng inyong donation for my personal need. Kay ang ako sang personal need, simple raman sad kaayo. Wa nay kinahanglang manguha pa ko ana. Ako maganing gibahin pa ang akong personal nga tawgon lang nato personal nga amount kana akong stipend, ako pa mangganin nang ipalit sa slot o ihatag ng his parokya. Kay gamay ra sa kay akong need nga malipay lang ko. Nya unsa may akong kalipay nga pari ko. Unsa may akong kalipay nga naa ako nag-imbitar ko ninyo para sa mga projects. Lipay kay ko ana. Ang ato rong SBF DAG na natayhalin nga 6,414 na apay 53,586 ka slots nga available. Tag 500 pesos per slot. Sa to'y akong hangyo kada pamilya, kada simana palitag usa ka slot. Suway na ninyo, di ba? Imbitaran na inyong mga anak nga magtigom ta dong, dai magtigom ta, tampo-tampo ta kada adlaw aron makaabot og 500 pesos kada simana nya ipalit natog slot ini ka Domingo, manimba ta nya palitag slot nya sa mga online sad mao gyapon na tigom-tigom palit usa ka slot kada simana. Unsa may atong tumong aron ipakita natos Ginoo nga nakighiusa ta sa atong isig katawo, nga nahigugma ta sa atong isig katawo. Matud pas unang pagbasa, ang nagpatay or nagpatay siyang isig katao iya sa yawa. Sama ni Cain, iyang gipatay ang iyang igsuon nga si Abel. Ug unsay rason nganong iyang gipatay ang iyang igsuon nga si Abel? Tungod kay maayog binuhatan. Nya kana sa kunong nagdumot sa iyang isig katao, nahimo sad na siya nga nagpatay, equivalent ra sa na siya nagpatay sa iyang isig katao. Giling niya imong tupad, nawa kay gidumtan, nawa karoy gidumtan. Kita ra ba usahay siging simba pero naay gidumtan, mamumuno ta sa matas Ginoo, mamumuno ta. Nganong mamumuno man ta? Kay kanang nagdumot, dili na nakahatag og kalipay sa iyang isig katao. Bisan gani sa iya mismong pamilya, din na nakahatag og kalipay basta naa na siya gidumtan. Kabantay mo, inyong papa, inyong mama, or inyong anak, magkusmod ang naong, wagin mo ilabot, magisingisi pa ka, may ka, anong nagkusmod man ka? Ilong na, laib na. Utok na ko. Maigo mo. Sila abot ako nimo. Kita pa'y magtinarong pangutan. Kita pa'y singasinghagan. Ay pagsurang-surang niya, sipok ng una po. Madaot bang mauban? Maigo ang uban. Gipatay na to ang kalipay.
Muna dili nakasinggit sa kalipay, makasinggit na sa kasuko. Magtakod-takod man na. Muna ang kasuko, iya gyapon na siyawa ug mahimo sadtang iya sa yawa. Nakaron unsa may mahitabo kun moadto ta ni Hesus matud pas unang pagbasa, nagpakamatay si Kristo alang kanato ug atong maila pinaagi niini ang tinuod nga gugma. Nya kita sad nga moadto ni Hesus ug malipay diha ni Hesus matud pa dinhi kinahanglan sad mga anak nga magpakamatay kita alang sa atong isig katao. Ikaupat nga lingi imong tupad. Ing na sugod karon andam na kong magpakamatay para nimo. Ing na. Sige ba? Ako andam jud kong magpakamatay para ninyo bisag uwaw na kay ni sigig baligyag slat, di jud ko mohunong og baligyag slat kay pakamatyan gid ni nakong akong pagpamaligya. Muna dinhi sa unang pagbasa ningos Kristo kun magsigi na mugbuhat sa akong gibuhat, labi na gid nang pagsigig sangyaw, pag-imbitar mga tao nga moduol nako. Ingnan niya Nathaniel, makakita kag mas daghan pang kahibulungan, kana bang gitawag nato wonderful things, nga bisag mag-agas imong luha mahimo kang malipayon. Daghan kay kog kaila nga nagsunod sa Ginoo nga gipahilak sa ilang gimahal, kay ang ilang gimahal nagmahal ng iba. Naama na kana bang kanta ba nga mahal kita, mahal sa to siyon sana na mahal kita, mahal mo siya, mahal niya ay iba. Kana kasabot mo ana gihigugma ti ka pero ikaw lain imong gihigugma nya kadto sa imong gihigugma lain sa dangyang gihigugma nya nihimo pagi siya konklusyon pero mas mapalad ka, mahal kita, sa akin walang nagmamahal. Pero sa tinud-anay kita nga nahigugma sayo pa ng kantaha pag ingon niya nga mahal kita, asa to mas mapalad ka, mahal kita, sa akin walang nagmamahal. Di ang tao nga nisugod og higugma siyang isig ka tao nga wa mangayo og kana baos ang Ginoo mo'y mohigugma na niya. So mas alkansi ang kadtong nahigugmas lain nga wa mo sukli o gugma sa nahigugma niya. Kaya di man siya higugmaos Ginoo, i-consider man siya nga murderer, sunugonon sa kayo. Muna kung ang bana higugmaon sa asawa niya, ang bana mangabit, kusmod ginagnaong ang bana, kinsa may smiling ang asawa nga nagsigig higugmas bana nga nagsigig higugmas iyang kabit. Kung tinuod ang asawa na higugmas iyang bana, mag-agas ng iyang luha pero gasmile ang iyang kasing-kasing. Nga naman, lipayon tas Ginoo. Mo na wonderful joy. Wonderful joy ba? Dili masabtan nga kalipay. The world, ano to? The joy that the world cannot give. Wag yun makonvince. So sige, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, nadungog nato ang pulong sa Dios ug busa ato kining ipaambit ngadto sa uban. Ug malaumon kitang mudangop sa pag-ingon, Amahan, dungga ang among pag-ampo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan sa Dios sa walay kukahadlok, magtawag sa katawhan sa paghinulsol ug sa pagtuo sa maayong balita, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga mas daghang mga tao ang magmatuuhon sa Dios diha sa tanan nilang mga kahimtang sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga pamilya maningkamot sa paghimo sa ilang mga panimalay, nga dapit diin ang kabataan makabati sa Dios nga nagtawag kanila sa ilang pangalan,
Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga huptan nato ang walay katapusang mga kamatuuran sa maayong balita ni Kristo ug sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay makakaplag sa kalinaw ug sa kalipay didto sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Hatagi kami sa among gikinahanglan, kay amo kining gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Nagahangyo kami Ginoo, pagpuangod sa pagdawat sa mga halad sa imong katawhan, aron ang ilang gihuptan uban sa pagtuo, mahubad sa ilang kinabuhi, pinaagi ni ining langitnong mga sakramento, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon diha kaniya misidlak sa kalibutan ang usa ka bag-ong kahayag, ang Dios nahimong tao uban kanamo ug ang tao nahibalik pagkahiusa sa Dios. Ang imong anak sa pagsulob sa alaot sa tao, mihatag og way kamatayon nga dungog alang sa may kamatayon nga tao. Kining kahiusa nga katingalahan tali sa Dios ug sa tao, maoy nag-uli nganhi kanamo diha kang Kristo
sagasa sa kinabuhi nga way katapusan. Ug busa sa among kalipay, nagaawit kami sa imong himaya, duyog sa tanang panon sa mga anghel diha sa way honong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadtong nga biktima sa gubat ug mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan na mo,
ang kalamuna mo sa matagalan. Ihatag ka na mo karong adlaw, o pasaylua kami sa among mga sala. Ingon ka nagapasaylo kami sa mga nakasala. Sa pagsulay, ninunuan-uwasa kami sa dapat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. We are made for service, to care for all men. We are made for love, both time and again. A love that will live through sorrow and pain. A love that will never die with strength. God sent His Son to show us
can be so empty when nobody shares. But if man gives himself to help other men, the happiness of Christ will live within. Magampo kita. O Dios, imo kaming gipaambit sa imong sakramento, buhia kanunay ang imong gugma dinhi sa among mga kasing-kasing, aron mahimo kaming takos kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong na dawat karon mao ang Dios non nga kalipay. Nya mahitabo ra ni kung dili na gyud ta magdumot ug magsigi na gyud tag higugma ug anda magpakamatay para sa atong gihigugma. Salamat sa nahigugma nato dinhi ug padayong namalit ani atong slots nga SBF DAG para sa atong kumbento. Naapay 53,586 ka slots nga available. Kung ato ning sige hagpalit kada semana murag dali ra ni mahuman. Unya ang ato sad nga timan-an o ang inyong timan-an di ay labi na sa mga online parishioners nga moagi og bangko, ayaw na mo og gamit sa akong land bank account nga 0146-1206-87 kay i-close na ni kay na findings ta og murag dili na pwedeng padayonon. Nya ang atong account sa parokya mao nay atong gamiton. Nya maningkamot sad mi nga ma-transfer gid ni sa nga nagyud sa atong parokya. Makig kuan pa mi ani, makig-arrange pa mi ani sa land bank aron nga magamit na gyud parish name, dili na among personal nga joint account. Kini ato ning gibuhat tungod kay kaayuhan sa simbahan. Nahitabo sa ning pag-close akong account tungod sa mga grasya ang atong nadawat. Sabton lang gina natong balaod sa bangko or central bank law aron dili lang ila man sa nang balaod. Ang atong himuon sad karong gabi kay First Friday man ron mao ang saman Alliance of Two Hearts nga vigil. So I hope nga daghan sad nato labi na sa mga mandated organizations ang mo appeal niini. Ibutang ni sa inyong group chat. Magsugod ta alas 9 sa gabi, rosary, alas 10 misa ug dayon mauna ang vigil musunod nya inig ka alas 4 sa kadlawon mao ang atong closing mass. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manao sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son, and now